Hi guys, majong Sabado ninjong tanan ja uban ko karon mag-mangrove planting. Di ko karon sa tambungon guys kay dari daw mi magtanong og bakhaw. First time din ako karon guys magtanong og mangrove kay baadyo ko kasuway sa kinabuhi nga na. Giganahan ko magtanong sa palibot guys kay na duha ka fish pa nagatbang diri sa akong isig ka kilid. Murag dili siguro isda may suludan ni guys kay grabe mang lapuka o may tubig, mutubig ra siguro nig mutao bag dagat. Medyo lapok di kagianan karon guys kay gauwan gahapon madyo guni kanon kanang sugod-sugod dag init. Sakto ra jud kadto pag abot na guys kay nang hatag na sila mangrove seedlings sa timing pud nakakuha na ko gahua. Giganahan ko magsuroy-suroy dani guys kay grabe bugnawa ja tanawan na jud kagianan medyo lapok pa pero okay na kaadyo. Kana nakabaylit guys naguna kanay ikaw ito mo na ako ng kauban kay pareha may uniform na na mapiklab. Wa pa jud ko kasuway mangrove planting guys kay tos buhol kay bukid man ato may dagat. Lain-lain ding mga club guys ang magtanom dari mga mangrove kasi kami kay mapi club man apoy laeng club dani. Manig mangrove sa kilid guys lami kadyo tan-an kay bugnaw sa paminaw. Medyo mauwa ko mag-video guys kay grabe daghan nagsunod na na daghan poy naguna. Mauwa ko magsige yaw-yaw guys samtang mag-vlog kay daghan kadyo taon sa ingnon pala mako nila giring kay lahi ba sa pud niya accent kay pinabuhol ba sa. Excited na kadyo karon guys kay wa pa jud ko kasuwayan sa paminaw danang tigtanong mo bakhaw. Pero tan-aw na to guys og sani paminaw dan sa June ba or lisod kay ingon man sila nga gamay ra dong tandog sa ugat grabe na mamatay na daw grabe terror ning seedling sa mangrove. So matong ningon sila nga dapat di ka magpatakag usok kay basig dira nakabtag tulo ka adlaw mamatay na dajon. So matong naibaw na guys nga di jud nililim ning magtanom og mangrove kay abi man nag-usang usok ra na mabuhi na na. So before jud mi nagtanom og mangrove guys dapat na jud kay guide na kay basig magpatakar ag tanom wa na din na nakaabtag mga pila ka adlaw mamatay na dajon. So kay mga estudyante ra man may gamay ra mong tamnon pero bisag gamay ra ni dako na nigtabang kay mapuy-an man sa anig mga uwang mga isda ingana. So mga lalaki rin nagbuho daning lapok guys kay para kami diretso ra mi tanom di na may maghago. Bitaw basin magug kami magbangag dani guys basig dili ni makaabtag mga pila ka adlaw kay basig wara na lubong di makaugat. Nadabi mga teachers na guide sa mo guys para tan-awon unsay saktong pagtanom og bakhaw. So madyo gani guys kinaadyo na yung piskat sa umata sa mga niaging adlaw kay grabe gadyo kapdusa arang puwaha pa jud. So balik-balik ko ning tan-aw sa di bukus umang giunsa nila pagtanom kay para makahibaw ta dajon para di na ta mag-guide pag unsa pa diha. So madyo gani pod guys kinapod ni president kay grabe pagkabuutan. Hi Crystal. Buutan jud kadyo guys as in ginauna jud niya ang iyang mga kauban ko para sa iya. Sure di ba buutan kayo. Back to the topic ta guys. So nangitan ako na nagbangag ani ugdok ning naay mangrove kay grabe hawudan na gadyo ang kamot sige hawi dani. So mao danig mga kauban guys kita mo na kanang nakakaog itom din na naglingkod ka na nagbarug ba man si Crystal buutan ka adyo na. So matong excited na kadyo ko guys asa na itanom ni pero wag mo ko kakitag bangag asa na iugdok ning mangrove arang hawudan na gadyo akong kamot. Pero okay naman pod guys kaya mapong gibidyoan ni mga kauban nagtanom aron na po koy remembrance. So sa wakas guys kita na og bangag asa na itanom ning mangrove so sige kog lingis likod kay gitanaw na unsa nila pagtanom aron masakto na ho. So first step nila na guys imura na ilubong ng murgi Jesus gawa pa jud nagilubong. So ilubong na siya guys unsa pagkamatabunan ni mog lapok o di ba? Hinadjara para dili matandog ng ugat kay og imo nga tandugon wa na mamatay na dajon. Alam mo ra jud kung nasuko guys unsa mato tabon-tabon na rin mog lapok kinahinay para di jud pud matandog ng ijang ugat kay ug mo matandog mo gani mo guys mamatay na dajon daw. Unsa guys humanda na magisingis na kinatanom na nako ang kinaunohang mangrove nako sa kalibutan o di ba? Isa ra ni kabuk guys pero dako na ni kadugtabang kay mapuy-an na ni mga kasag mga isda mga ingana. Anja sunod na problema tag-asa ta mamahid kay grabing lapukan naghang kamot o di ba lingay tag-asa ta kapahid. So matong inside nga mamahid go na lamang giwilik-wilik ang kamot para mawaag lapok. Pero wag po natangtang sa nilingi ko sa ang karsunis kay basig pwede ipahid so matong nihawa na ko tan-aw na og asa ko makapahid ani ahong kamot. So matong sa punuan na laman sa mangrove na gipahid ang kamot. So kana day mga bakhaw kana unahan na dagat na sidya. Dagat na unta naging Milo pa, di ba? Grabe lapuka murag jud Milo ag purma. So this is the first mangrove tree that I planted here in Terra Air 2. Char, di ba? Fan ka jud Voltes 5. So matong nagduha-duha na og saka guys, grabe lapuka ba si madigjas ko pero musaka gyapon ta. Ako pa, di ba? Bisag unsay sakaon basta ligon lang magtuhod para makasaka jud ta para makauli na tagdali. Yes. Ngising-ngising na ako guys kay nakasuway na gadyo sa pagtanom og mangrove kay wa ba ko kasuway nga na at least na experience na si Just so arang ugahan na kang babas so mainom sa tubig ka rijot. Balik-balik ko so nibalik na kaunti iniinom sa og tubig ka rin sa voice over so mato arang singutan ako basa-basa ni ang buhok kay grabe gadyong iganga. So manig mga kauban guys nasubos ako rin saka para mabidyohan na silang tanan. So daghan po salamat sa mga teachers nga nakahuna-huna para patamno og mga mangrove ni mga estudyante para maibawaan nila sa kaimportante ng mga mangrove para sa mga isda. Dako jud kadyo nagtabang ng mga mangrove kasi dana badya pud magpuyo na mga kasag mga isda dana sila mangitlog dana po sila magpadaghan. Mato nga na kaimportante ang mga mangrove forest guys para makapadaghan ng isda para makakuha tag daghang grasya gikan sa dagat para napot mabaligya. So imbis gupon dapat atong padaghan og mga mangrove forest guys kay wa ta kahibawog asarataman ang kayang ihatag sa dagat. Manang dili jud nato abusaron ang kayang ihatag sa dagat kasi wala ta kahibawog asarataman ang kayang ihatag sa dagat sa atua. So kay mga tawo man ta responsibilidad nato nga pangalagaan nato gatong dagat kay dako adyo nagtabang sa atua. Dili nato waton nga mahurot ang mga isda patamuli so samtang daghan pa dapat manglihok tatang tanan para daghan patay makuhang grasya. Manang mangitatag paagi para mapadagan sila kay kusog ra ba kamukha og buwad. A few moments later. So guys, manamig kuan guys, mangrove planting atos unahan nagtanom na nagmangrove ja. Ato first time na karon. Anja.
Kuan na humana kog tanom ja. Mao ra gubuto pagtanom ko. Kuan daw dili daw tanan sa mga ipang tanom mabuhi. Matoy ingon ni Sir, matoy ingon ni nga dili daw tanan mabuhi. Kay naday po uban nga di ka survive malata. Nga na ba nay malata na puy sobraas ka init. Kay na ba po uban mo tao ba po ning dagat dari sa likod kay dagat man dari sa likod ja. Ug mo taob na uban malumos ja na puy uban maka-survive ja. Mo ni jang purma guys nagkadako sa mangrove ang pakit-on. Ja kita mga jud mo. So mo pa ni jang purma guys og kuan pa ang mangrove na igamay ja. Mo na ni gilang purma basta dagko na aram dagko na jud. Nakailaman siguro magbakhaw na man ni bakhawan man sa likod. Unsa atos kinalikodan pa dagat na kani murag mga bag-o pa siguro ning mga pila pa ning ika tuig kita na mga mura pa kadag bagakay pa makadagkoon ja. Kato mo mga bag-o na pud to kani mga tinamnan na pud siguro ni. Pero dili kami nagtanam dari maglahi pud siguro nga batch. Unsa arang nga kana kay kuan nag-picture pa meron to ka ridot unsa mao to murag mobalik na mi sa muang atos among kitapukan ganina. Wala ko nag-vlog pagka sa mga instruction ni Sir kay uwa man. Mauwa mo ko mag-video unsa. Basta mauwa ko. So man siya kagianan guys. Naraag mga mangrove. Nay mga mura pa kadag mga bagakay kita mo na. Bagakay pa kadagkoon. Jada poy mga bago pang tanom. Dugay-dugay na siguro ni kidag-dagko naman ni kumpara to among ipang tanom ganina. Na ansa guys, kay mangroban man dani na po dari fish pan sa likod, di ba? Mo duol ta mo ngaritas ubos. Maghinay ta kay bago pang uwan basa-basa pagjuta. Unsa ni sudan ni? Murag mga kuan siguro makinasen siguro sudan ni Nija. Ansa mo to adto gamuang adto minag mangrove planting sa unahan. Namay daghang tawo na to nagpabilin pero naman po nag-una dari mo uban naman po nila. Musundar man to sila. Ansa na kato naman sila naghuwat tagto to Magbayad sa ako kay nipalit makog mangrove seedling. Paliton man dyan na lang aglibre lisod. Harang na isa. Ay kasilias di dari dapit. Kani mo ni mga kulungan sa ay kanang pang dakop bitag kuan mga kanang kasag. Mama niya makita sa YouTube mama nilang gamiton. Dari di mga kasag di siguro mga suna na may mga bangag sa kasag dari skilid. Nara sila tanan.